kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Sukasakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Sukasakin adin apusuyan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Sukasakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng Nakakita na sila si Yusuf ug Mire ug nailhan dayon ni Yusuf nga si Abdullah maong yang magkuha nga si Rahim. Busang ibaybaw nila ni Siyay ang katawhan bahin ni Abdullah nga nagpakaroon ingdon nga usa ka pilantropo ug mutabang sa komunidad. Samtang sila si Mary ug Yusuf may paaging nga naunahunaan. Ilang tiksan si Sandro bahin sa presensya ni Rahim nga nagtakuban og pagka-Abdullah. Bituo sila si Sandro apan wa sila mahibaw nga paagi na nila kadto ni Mary ug Yusuf. Nya ng pagkagabi, may balita silang nabati bahin ni Mary. Mihilak si Mary ug nakahilak usab si Yusuf sa kaluoy ug unya kalit nga gihagkan ni Yusuf si Mary. Nya na gyapong orasa, may bisita si Rahim, ang ginganlan ug ali nga taga-komunidad. Sinuhulan na ni Rahim ug may misulti nga sila si Mary ug Yusuf naa sa komunidad magtago. Makari igsuon niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Kumusta, Ali? Gahapon raon pa ako musulti nimo, pero dili ko ka lugar. Maugianhi ka na ko aron ka kumpirmahon. Nga naagyod sila si Mary ug Yusuf sa inyo komunidad? Anaa sila Rahim. Ako gi kaatubang, ako gi kasulti. Karon, ang imo bayad sa ako Rahim. Habib! Habib! Abdullah! Hipusan ninyo kining nga bitin. Putol-putulan ninyo. Pusta og mayo sa plastic. Then, isud sa bag. Then, ibutang sa kisami. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Abdullah, Khalifa, unsa man bago? Nanawag ka. andamadaan ang ako mga papers. Kay hapit na ko mobiya sa Philippines. Yes. What else? Naibawa na nako hain sila si Mary ug Yusuf. And then, what, Abdullah? Mamatay sila nga duwa, ugma. Good. And what about Sandro? Patay sab siya karon gyud nga gabi. Patyon siya sa iya rasab kauban. Parihas ni Flash. Good. After sa operation, ugma, dili na ko si Abdullah. So, ang papers ngay mo ipahikay mo ang papers ni Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ako mitingon na magkauban ako nga jihad warriors. Andam na ang tanan, sir. Ready na mi. Kompleto na ba sila, Trigger? Sir, may usa nga absent, si Bullet. Kaya nag-LBM ko na siya. Mao nga dili siya magkauman sa operation. So, si Bullet Ray Kuwang. Yes, sir. Una gawas, Trigger. Musunod lang niya ko. Yes, sir. Arin ako, sir. Teme, let's go! Dili siya makakuyog ka ng LBM. Nahibaw kong musud siya. Ganihar kong nagkamatikod niya nga wa may mutang sama ni Flash kaniato. Hatagan ta kagigayon. Sudla ko diri sa kong opisina. Kay ako mo imong tuyok karong gabi na. Daan pagyo ko. Bullet! Sorry, sir! Ikaw may sorry, Bullet. Sir! Laing traidor. Laing bitin sa tong grupo, Trigger. Si Bullet. Wa magamit ang gidaan niyang sa Hinairo. Ikaw lang yung gikumkum. Kaya hinay ka na ako siya. Ang iyang cellphone. Importante kayo ang iyang cellphone. Ingon si Bullet. Karon oras sa mapatay na niya si Sandro. Tawgon ko siya. Hilumi niyo, hilumi. Meeting ko cellphone ni Bullet. Bibi ang nabutang diri siyang phone book. Kinsa yung patubagon, Sir Sandro? Pagawa ng tingog sa Bullet. Sige mong istorya nga patay na si Sandro, ha? Allahu Akbar! Yung patay na si Sandro. Patay na si Sandro. Lagi po si Sandro. Nabati na mo ang mga tingog sa kauban ni Sandro. Patay si Sandro. Patayan. Nabati na ako. Siguro kang patay yun? Nagsigay ang mga mata. Nakaihi pa siyang kasunes. Susiha ang imo kwarta sa bangko. Allahu Akbar. Allahu Akbar! Unya, sir. Nalikwarta si Bullet sa bangko. Mituo si Rahim. Nga napatay na ko ni Bullet. Mituo sab siya nga si Bullet ang nakatubag niya. Ipahipos ang patayng lawas si Bullet. Mo proceed sa atong assignment. Let's go!
Hinaot ito nga katapusan na katong si Bonnet. Hinaot po ta. Wait! Sir! Ipahibawas taga Media Affairs. Dili sa kampo. Nagipatay si Major Sandro Santa Cruz. Delikado na, Why sir. delikado kung ang katarungan o kang hinungdan mawag seguridad sa nasod trigger. Ipahibaw nga patay na ko. O kakulaw niya ang manubag kung dunay tubagunon. Yes, sir. Kining mga high-powered mawato doon ugma sa komunidad. Oh. Khalifa, Gibalita sa TV, Abdullah. Patay na ang imo amigo, si Major Sandro Santa Cruz. yes. Patay na si Sandro. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mao kini ang mahitabo ugma sa komunidad. Wa ta mahibaw kung hain magsaka or magtago sila si Mary ug Yusuf. Mao nga siksiko nato ang tanang suok sa komunidad. Ugma, daghan ang patsyon tungod kay ang mubabag mamatay. Alright, sayo sa buntag tang manlakaw. Aron klaro nato ang bisan kinsa sa komunidad. Kung siya nakita mo sa night vision. Sir, masabot yun nga may gibintayan ang komunidad. Kay murag kilibutan og tao. Nagbantay sila. Wabay kisaw. Malinaw ni noon, sir. Tagon ko siya. Nakinuktok siya. Wa pa siya natuhog. Mao akong masambit ni Mary. Ah, Mary? Si Manoy Sandro nimo ang nanawag? Unsa may akong buhaton? Ayog to ba ka? Please. Ayog to ba ka kay nakaila siya sa atong timog. Pasagdi, Yusuf. Salamat nga mitingog ka na nako. Pasaylo ako, Mary. Pasaylo atahan ko. Wa mo tubag. Kinsa ka ni. Murag mahadlok mailan ang tingog. Kay dili mo tubag sa kong tawag. Akong tiksan. Kalimti ka to, Yusuf. Salamat sa mga bating kaluoy din ako. Nagkahuna-huna na ko. Nagkadesisyon ako kung unsay angay buhaton. Unsa may mong desisyon, Mary? Kuan, Kadiyot. Ni text si Sir Sandro. Di arami sa duol sa komunidad. Nagbantay sa komunidad. Aron dali rami maka-response kung moabot na si Rahim. Amping. naaraday sila sa duol. May mga bawaan kung unsay mo desisyon? Kung buhion pa ko sa Diyos. Mananghit kog tarong sa among bukasyon nga mugawas ko. Dili ko gyud malimtan ang imong giingon. Basin may plano ang Ginoo natong duha.
Basin may plano si Ana para natunduha. Giingnan ko na ikaw. Nasakitan ko magtanaw ni mo maghila ka. Ug dili ko gud kapugnan ang niya sa akong kaugalingon. Mong please. Ayaw na paghilak. Ayaw na. Gusto na. Yusuf. Mary. Mary. Yusuf. Mahal na Ana. Pasaylo ako. Ginoo ko. Diyos ko, pasaylo ako. Pasaylo ako. Mary. Dawaton ka ko kung magbabunyag ko pagka-Kristiyano. Yusuf. I love you. Kaniadto pa. Yusuf. Adto na ta sa komunidad. Abdullah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lain kay akong gibati. Gikulbaan ko, Mary. Doon ay may tabo kang adlaw. Maayo tingali nga ipalayo ang mga katawhan sa komunidad. Dali, tabangi ko. Pahibaon ta sila. Dali, Yusuf. Mga katauhan! Panggawas ka mo sa inyong mga bay! Magpalayo ang tanan din sa mga kabayan. Palayo! Adto tan tanan dapit sa dagat. Lihok din mo! Sir, nagtinda ka na yung mga tao, sir. Ang mga tao sa komunidad. Ibiyaan nilang ilang bayan, sir. Tara, mga teleskopyo, sir. O, Decker, kagkita ko. Ako, usaman. Usaman kayo pasabutin niya, sir. Gusto na ipasabot. Nagpaingon na sila din si Rahim. Major! May nakita ko mga sakinan panungan ni Major! Alright! Timmy! Ready! Pasudulan nato sila si Rahim sa komunidad. Aron masanuin sila. Trigger! Dito mo sa sus komunidad! Move! Doon na siya, sir!